So, what's up mga katropa? So, ngayon guys, paingon mi sa Talisay City Hall. Kay mudalaw mi sa among amigo kay tungod kay napriso man siya. So, last din niya karon. Oh, no. So, dalon siya dito sa Magaway sa City Jail. So, sa Talisay babaw. So, karon among dalawon kay last din na siya kay dalon na siya dito. Bye guys. So, what's up mga katropa? So, mabay pag-abot na mo diri sa City Hall sa Talisay. So, nagpaabot kami sa amigo si John Navaha. Kay nangarimi guys kay dalaw lagi may kay last day na karon sa among pinaka-amigong butan nga si Brad Jundri. Kang Brad sa akong papa nga napriso po sa Kalunasan. So karon guys nangarimi kay last day na siya karon kay ibalin siya sa City Jail of Talisay sa Magaway sa ilang dako nga balay nga Mag-spila na sila dito. magspila na sila dito Brad. Ipalhin sila sa private nga ispilahan. Bang! Wow! Daya man na Jundri no? Daya guys man na Jundri day. Naa dito ang yung mga classmate nga bright kayo. Bright kayo? Bright kayo mga binuang. Bright ka lang ang binuang. So karon guys, balik kami guys kay wala pa mong ipabot. So bye guys. Mga amigo guys. Amigo nga gwapo. Mo ni anak sa atong napriso guys. Nga si Bay Jundri Navaha. So balik kag pan. Tara guys. Ang mga amigo. Amigo nga gwapo. Unsay pay pan Brad? Mo na Brad. Unya na tayo kapait pan. Nah, sana dyan. Para tuwa ng paan, Mar. Aw, dili na to ah. Kisa din ha? Iyan na papa. Abi lang palit na ta dyan. Iya, hakway. So, paingon na mi ato guys. Papa guys. Ako may balaya papa. Pero mas dako to dito bigas. Kung balina nila. Moto Talisay National High School. Yate ra good. So mga katropa, so mo to na paingon na jud mi. Mo na jud niya mo gipabot. Tagtangan. Tagtangon So, ka. tango ng kao ni guys. Bye guys. Katropa, so malajumig tabi sa among amigo guys. So balik kami karong alas 5. Mukaon sa kurmi kay gutom kayo. Say kanon nyo. Say kanon nyo. Kaon tadi ya. So, kala mo sumay. Agad ako nyo. Panarap pwede na. Pwede na. Barato na. Tagtulog. Tagpila na. Mga katropa. So busog na kami kay banamig kaon. Lami kay among sudan. Isaw o sumay. Nya ang pinakasakit lang ang puso. Ang puso. Otso. Skitay. Bawaan ba? Bawal ba? Pamais yung puso. May pamais ang puso kay sa humay. Kanon mahalan. Aita. May gani ang coke. Nakalog-doag mi. So, nay nabilin. So, nay nabilin guys. So, mga katropa. Nabaha. May lisin. Balik kayo ha! So, Kita mo kita kuman ko na ikaw ba? Kita na ko. Ayaw palayo kaya di naman kita niya. kalit na din kayo eh. Di may ilan eh no? Pagajian pa. Ako dito ba? May na upat pa.
dira ra sila gatabi guys, nara si Manoy John Trader guys. Nanay box na screen.